importante kayo ang puso sa among pinabuhi sa isla. Kaya naramot panguhaan tanan ng kinanglanon sa matag adlaw sa among pamilya. Ang gusto dili lang tanom, kini ang pagkaon, ang edukasyon ug ang pundasyon sa imong kaugmaon. Apan adunay mga hulga sama sa is-is, epipites ug lambog nga mahimong sulod sa hinay-hinay. Ug ang usa ka gitinguhang maayong harvest mawala ra kini og kalit. Busa ang matag lihok, matag adlaw-adlaw na naandan ug matag desisyon kinahanglan gyud alang sa pagpalig-on, pag-atiman ug pagpadayon nga produktibo ang imong gusuan. Ang mabungahon nga season magsugod pa lang bisan wala pay usa ka seedlings nga natunlob ngadto sa dagat. Ug ang mga linya kinahanglan kuhaon gikan sa dagat. Tangtangon ang mga namilit nga mga guso, hugasan pag-ayo sa tab-a nga tubig ug ipaugag yun ug husto sa init sa adlaw. Ang pagpauga makapatay kini sa mga sakit-sakit ug peste ug makahatag pud kini og maayong pagsugod sa season sa imong umahan. Kung ang imong mga croplines gigamit sa ikaduha nga tanom, kinahanglan gyud kini at timanon og maayo. Human sa ikaduhang gamit, limpyuhi ang mga linya sumala sa lakang sa tibuok season. Hugasi kini pag-ayo sa tab-a nga tubig, ipauga og husto sa init, labi tong mga linya nga wala pa mauga sa miaging cycle. Ang himsog nga seedlings, mao ang gamhanan nga sinugdanan sa imong mabungahon nga harvest. Pilia ang mga propagules nga sinaw, limpyo, hamis ug walay sakit. Ang cost foresee mutabang sa grow farmers sa pagkuha sa pinakamaayong propagules. Kung dili ka sigurado sa kalidad sa seedlings nga imong gamiton, itanom sila nga magkuyog mas maayo kung sa laing lugar ug bantayi jud sila pag-ayo. Kung magdala ka og seedlings pinaagi sa bangka, hinumdumi kini. Tabuni ang guso ug basaa kini sa tubig dagat. Padalipdi usab ang seedlings batok sa pugaw sa salog sa bangka, pinaagi sa pagbutang kanila ibabaw sa tarpaulin. Importante usab ang oras. Ayaw pagbiyahe kung uwan ug mas maayog gyud sa buntag kung bugnaw pa. Aron adunay igong oras sa pagtanom pag-abot sa lugar nga imong paghatdan. Mas angay buhaton ang pagbahin sa mga seedlings samtang naa pa sa tubig. Apan, kung daghan kaayo ang gidaghanon o kinahanglan buhaton ang pag-split sa yuta, ania ang mga importante nga lakang nga sundot. Pag-abot sa seedlings, andama una ang lugar nga trabahuan. Pilia ang luwas ug limpyo nga lugar alang sa pagpili o pagbangan. Labi na kung sa yuta kini buhaton, latagi una kini og tarpaulin aron malikayan ang kadaot gikan sa bato ug mga balas. Trabahua kini nga paspas ug hapsay, mas gamay ang stress sa guso ug mas maminusan ang posibilidad nga mauga sila sa init sa adlaw o sa hangin. Sa pagkutlo sa guso, gamita ang hait ug limpyo nga kutsilyo aron dali ra maayo ang mga samad. Sa pagbangan sa guso ngadto sa linya, likayi ang sobra ka hugot ug sobra ka luag. Igo-igo lang aron lig-on ang mga tanom bisan adunay kusog nga bawod ug hangin. Kung mas paspas nga mabalik sa tubig ang guso, mas labing maayo. Kung mulapat sa usa ka adlaw ang pagtanom, siguraduha nga ang wala pa matanom nga mga guso, tabunan kini og tarpaulin. Kung ang seedlings nga imong nadawat naapa sa mga croplines ug wala pa kay oras o kapasidad sa pagpili ug pag-split niini, ibutang kini sa tubig hantod andam na ka sa paghimo niini. Apan ayaw gayud ipangsulod sa sako ug iunlod sa tubig.
ang mga seedlings kay madaot kini. Kini ang labing epektibong proteksyon adlaw-adlaw nga pag-atiman. Magahin og labing minus usa ka oras kada adlaw sa pagtan-aw sa mga epiphytes, ice, lambog, basura ug ang tanang nga mga lumot ug laing klase nga seaweeds nga dili kinahanglanon ato kining pagatangtangon. Waswasi ug uyog-uyuga ang matag linya adlaw-adlaw aron matangtang ang mga hugaw nga namilit niini. Sa atong pagpananom og guso, ang paglikay sa kadaot mao ang yawi sa kalampusan. Ang dagat kanunay adunay epekto sa imong mga tanom ug ang imong guso mahimong maapektuhan sa lain-laing mga organismo sama sa epiphytes. Dugang pa, ang mga sakit sama sa ice moturok kung ang mga guso mahuyang ug ubos sa resistensya. Kung makita ang unang mga timailhan sa pisti ug sakit-sakit, kinahanglan dayon kini nga aksyonan. Kung makita ang ice, importante nga masabtan kung pila ka porsyento ang naapektuhan sa imong umahan. Kung ubos sa 10% ang timailhan sa sakit, putla dayon ang mga nangadaot nga bahin sa imong guso ug tangtanga ug ipauga na lang kini. Kay ang dali o paspas nga aksyon maoy makapugong sa paglapad sa sakit. Apan kung mulapas sa 20% ang naapektuhan, ang pinakaluwas nga buhaton mao ang pagbalhin sa tibuok uma sa laing lugar ug limpyuhan ang mga craplines. Kuhaa ang linya, i-split ang mga tanom nga anaa sa maayong kondisyon ug gamita kini aron i-reset ang uma sa bag-ong lokasyon. Kung 30% o labaw pa ang naapektuhan sa imong umahan, tawga ang LFT aron magdesisyon mo kung unsa ang angay buhaton. Andama ang posibilidad nga i-harvest ang tibok farm aron magamit ang nahabilin ug malikayan ang tanan nga pagkawala sa imong mga guso. Natural nga ang mga epiphytes anaa sa dagat, pero kung pasagdan nato nga mopadayon sila sa atong mga guso, mahimong makadaot kini ug moresulta pa sa mas seryoso nga problema sama sa ice ug uban pang mga sakit. Adunay lain-laing mga pamaagi sa pag-atubang depende sa klase sa epiphytes. Una, waswasi ang mga tanom aron matangtang ang epiphytes ug ang ilang mga spores nga mipundo sa tanom ug mga linya. Ikaduha, limpyuhi ug hinahinay ang guso aron matangtang ang mga mas lig-on nga epiphytes ug putla ang mga bahin nga adunay filament nga dili na matangtang pinaagi sa pagkuskus. Kini ang mga pamaagi aron malikayan ang pagtakod sa uban pa nga mga tanom. Kung ang seaweeds grabe na kaayo ang epiphytes nga motubo sa gawas sa tanom, kinahanglan nagyud silang harbison. Waswasi ug limpyuhi ang guso aron matangtang ang mga lumot-lumot. Ipauga, isud sa sako ug ibaligya sa phosphor C. Aduna usab mga endophytes nga motubo sulod mismo sa guso. Kung ang imong guso magsugod og kaluspad ang color tungod sa endophytes nga nakasulod o misulod sa tanom, kinahanglan mulihok dayon ug harbisa aron malikayan ang mas dako nga kadaot. Isip usa ka grow farmer, magahin ka og labing minus usa ka oras kada adlaw aron tan-awon ug atimanon ang imong mga guso. Dili lang aron mosunod sa biosecurity guidelines, apan aron nga mapanaligdan ang imong kaugmaon ug kita. Ingon usab isip usa ka grow farmer, permi nimo paminawon ug sundon ang tambag o rekomendasyon sa staff sa Coast 4C.
Basta masison lang ang gusto, mas dako og income. Maka-income og dako. Lay basta magpugi sa ato ang farm. Tungod sa imong dedikasyon, isip usa ka growth farmer, makadawat usab ka og seedlings nga i-deliver, tabang sa trabaho, pick up sa RDS, access sa merkado, ug taas nga kalidad nga materialis nga mulungtad og daghang tuig. Ang mga materialis nga gihatag sa Post 4C, mas ubos kaayo ang presyo kumpara kung ikaw mismo ang mupalit. Mas maayong harvest, mas maayong kita. Mao kini ang naghimo sa usa ka growth farmer nga kabahin sa mas dako nga tumong, usa ka hayag nga kaugmaon sa pagpananom og guso. Ug human sa mga semana sa pag-atiman ug adlaw nga pagbisita, mahimong makaani ka og nindot ug himsog ang imong mga gusto. Maayo nga harvest ug makita nimo ang bungas sa imong mga paningkamot. Kini ang resulta sa usa ka season nga hapsay ang pagdumala diin imong pagpugong ug pag-atiman nagdala sa tinuod nga dako nga kausaban. Karong nahibal-an na nimo kung unsaon ang pag-atiman sa himsog nga tanom sa guso, paningkamuti nga magtipig og supply sa mga seedlings padulong sa katapusan sa season pinaagi sa pagsunod ni ining mga best practices. Sa ingon niini nga pamaagi, andam ka nga musugod sa bag-ong season nga adunay lig-on ug dekalidad nga supply sa seedlings. Himsog nga tanom, maayong ani, ug padayon nga suporta, mao kini ang tinuod nga gahom sa pagka-grow farmer ug nagdan-ag sa imong kaugmaon sa atong makanunayong pagpananom ug gusto.